Mga Panultihon, Kapitulo 30. Ang mga pulong ni Agur. Mao kini ang makahuluganong mga panultihon ni Agur nga anak ni Jaki. Mingon siya, ang Dios wala mag-uban kanako, busa wala ako'y mahimo. Nahisama ako sa usa ka hayop, kay ang panabot ko lahi man kaysa kasagarang panabot sa tao. Wala gayud ako'y kaalam, o wala ako'y nasayran, bahin sa Dios. Kinsa may nakasugid sa kahibalong langit nun, kinsa may nakahagkom sa hangin diha sa iyang kamot, o nakasalod og tubig diha sa usa ka panapton, o nakatino sa kinutuban sa kalibutan. Kinsa man siya o kinsa man ang iyang anak, nakahibalo gayud kamo ni ana. Tumanon gayud sa Dios ang iyang gisaad, sama siya sa usa ka taming alang ni adtong modangop kaniya. Ayaw pun-i ang gisulti sa Dios, kay silutan kaniya ug ipaila gayud niya ang imong pagkabakakon. Dugang pang mga panultihon. O Dios, nangayo ako kanimog duha ka butang, ihatag intawon kini kanako sa dili pa ako mamatay. Ipahilayo ako sa mga limbong ug bakak, ug ayaw ako himuang kabus o dato. Hatagi akog pagkaon nga igo sa akong gikinahanglan. Kay kon hatagan mo akog sobra, tingali unyag dili na ako makaila kanimo o Ginoo. Apan kun kabus usab ako, tingalig matintal ako sa pagpangawat o mapakaulawan ko ang akong Dios. Ayaw dauta ang usa ka sulugoon ngadto sa iyang agalon, kay basin unyag tunglohon ka og mag-antos tungod niini. May mga tawong makaako sa pagpanghimaraot sa ilang amahan ug wala magmahal sa ilang inahan. May mga tawong naghuna-huna nga sila putli bisag hugaw sila kaayo. May mga tawong naghuna-huna nga sila labihan ra ka maayo, abi nilag si kinsa nagayud sila. May mga tawong naanad sa pagpamintaha sa mga kabus og timawa og nagpakabuhi sa maong paagi. Ang tawong hakog may duha ka babaeng anak nga nagsigig ingon, hatagi ako, hatagi ako. May upat ka butang nga dili gayud matagbaw. Ang kalibutan sa mga patay, ang babayeng walay anak, ang nagmalangyuta nga nagkinahanglag ulan, ug ang kalayong nagdilaab. Ang magbugal-bugal sa iyang amahan, ug dili magtuman sa sugo sa iyang inahan, maayong ipakaon sa agila, ug ipatuhak sa uwak ang iyang mga mata. May upat ka butang nga dili ko matukib. Ang agila nga naglupad, ang bitin nga anaa sa bato, ang barko nga naglawig sa dagat, ug ang babaye ug lalaking naghigugmaay. Mao kini ang buhaton sa asawang maluibon. Manapaw siya, manghinlo, unya moingon, wala ako'y daotang gibuhat. May upat kabutang nga malisod dawaton sa katawhan. Ang pagkahimong hari sa usa ka ulipon. Ang usa ka buang-buang nga makabaton sa tanan niyang gustong kanon. Ang pagkaminyo sa babayeng gidumtan ug ang sulugoong babaye nga mupuli sa lugar sa agalon niyang babayi. Sa kalibutan may upat ka gagmayng mananap apan abtik kaayo. Ang hulmigas, hinay sila.
apan nagtigom silag makaon panahon sa ting-init. Ang mga kuneho, dili sila kusgan, apan atua magpuyo sa kabatuan. Ang dulon, wala sila'y hari, apan kanunay nagpanon sa ilang pagpanaw. Ang talukto, sayon mo kining kuptan, apan makita mo kini bisan sa mga palasyo. May upat ka butang nga anindot tan-awon nga maglakaw. Ang leyon, ang labing kusgan sa tanang mananap ug walay gikahadlukan. Ang kanding ug ang sunoy nga naglakaw ug ang hari sa atubangan sa katawhan. Kung nagpakabuang ka tungod sa imong garbo ug naglaraw kag dautan, hunong ug pamalandong una. Batila ang gatas ug mahimo kining mantikilya. Suntuka ang ilong sa tawo ug sunggohon siya. Panghagit ug mahisugama ka sa kasamok.